Sir, maayo nga po, sir. Maayo lang tayo may detalye, sir, no? Sa nahitabo nga bangga karon, sir, no? Dito sa may zone 2, maplaya hasaan ni Sami Sorrento. Around 4:20 karong hapon, January 27, 2024, nahitabo nga vehicular accident dito sa may zone 2, barangay aplaya hasaan. So, ang involved ni ma'am is makeup, kining babao. So, ang nag-drive ani, kini si Gilmar Abilia Canatoy, married, o nagpuyo sa zone 4, barangay sa San Isidro, saan, sa Miss Oriental. So, nasa pasayro nga doon kabuok. Si Maria Liwanag Validor, 25 years old, o nagpuyo sa Purok 5, Bubuntugan, na saan, o kini si Ma'am Runa Baldon, na taga barangay Hampason, sa Miss Oriental. So, ang niyang kabangga is kining usa ka Suzuki Multicaban color silver. So bearing plate number KEH1863. Ang nag-drive, ang driver mao si Anthony Hill Larot Dawi, og na siya kauban nga isa si Mr. Leonel Solatorio, 21 years old, og nagpuyo sa Poblacion 2, Villanueva, sa Miss Oriental. Og kining driver nagpuyo pud siya sa Poblacion 1, Silao Street, Villanueva, Misamis Oriental. So far, sir, kumusta man ang ato ang mga involved, no? Labi na katong mga sakay sa babaw, katong driver o sakay po rusap sa multi-cab, sir? Ang tungkol sa impact sa bangga, ang driver sa babaw o katong iyang mga pasayang nga daw kabo. So, nakiyakom sila mga sama sa lawas, ganit, gidalayan sila rito sa ato, riskyo sa saan. Dito sa hospital para matambalan. Ang katong isa si Ma'am Runa na siya ay leg fracture sa wala. Kaya ng katong driver nagay po siya injury o apil tong isa ka kauban na pasayro. Sa side po sa multicab, ang driver o ang iyang katong kauban also naka-obtain niya po sa injury. So ang driver o ang saban o ang iyang kauban tawagin nila sa river medical center sa may barangay Aplaya sa ano. So far, sir, dili ra ba critical katong babae nga isa, sir, nga sakay sa babaong? Ato si Ma'am Runa nga Runa Baldon. Dia nagit siya murag severe injury sa iyang tiil o katong sa iyang naong bitang, ma'am. Moto nga gidaligin siya report sa Cagayan para ma-action agit ang iyang problema sa panglawas. So far, sir, sa inyong initial nga investigation, unsa maginahitabo, sir? Nga nung nabangga magitong mong ma-van no og katong babao. Based sa investigation namo sa area as well as sa driver sa babao, uban pod ang katong driver sa multigaban. So kining multigaban is going to Villanueva. So kining babao is from Villanueva, considering nga kining iyang mga pasayro is nagtrabaho sa MCC Villanueva, so going sila sa saan. Pagabot sa area, based sa statement sa driver sa van, nagka-problema daw ang iyang accelerator sa iyang sakinan. So, iyang i-fix ang accelerator sa iyang sakinan, tapos wala niya mamalayan nga ang iyang kamot na kahit sa manubila, iyang nalubag ang manubila going sa opposite lane, which is dito na occupy ang babao. Hinungdan, although ang babao driver is nakamanage siyang makalikay, but still, nabanggan niya po sa multigaban ang katong babao. So far, sir, unsa may mahitabo ni sir? Labi na karon, sir, no, kay ginadilibagid ang pagdagandagan sa highway ng mga babao, sir. So unsa may mahitabo ni? Luyo pa man nga kung ano, murag ang multicab mag ginanikawat o lane. So, inani, ma'am, kinaingakan o magpapay sila kaso. So, depende na lang sa, although ang driver sa babao is wala siya driver's license, tapos ang babao is nabagin na siya kining DLG, memo circular number, memo circular nga ginabawal kayo sa pag-travel sa along the highway. But kung mabot sa point nga magpasal kaso, dipindi lang sa court ma'am or sa prosecutor's office o jail lang na decision. Pero so far, sir, hinabi na ba ni mo ang driver sa multicab? Yes, ma'am. Kanina sa pag-abot na mo sa area is conscious man ang driver sa multicab. So, amo siyang na history personal. So, mo to yung statement kanya is nagka-problema daw ang yung accelerator sa multicab. So, yung gina-fix, galing lang kay siguro wala niya mamalay na iyang nalubag na niyang manubila going sa opposite lane, which is dito naglagan ang mga babao. Okay. Ang iyang kwan, sir, iyang sakay, wala na unsa?
Anay, injury ang sakay, ma'am, kay medyo kwarto sa galina, kurog yung lawas, tapos hindi, gikarga din sa rescue sa saan, kaya nila sa hospital. Front seat to sila doon, sir? Yes, sir. Okay. And sir, lastly to it, kay labi na kina ang family, no? Ang tagtungod mo ni sa katunga sa babao. Kung unsa may mahitabuan ni sir, like, kung mapinaila o kaso or something like, na sila mga violent reactions kay murag ilaha mo gud ani, kay ilang tagtungod sa sakay sa babao. Maapil ba Japon? Like, ang driver rabi sa babao, di ba? Ang pili maka... ang kwan, sir, ang in-charge. Sa, siya, ang in-charge. Sa, actually, ma'am, isla lang ako yung mga similar cases na yun ang metabuan. So, kung willing sila mo pala yung kaso sa agin sa driver sa van, kay considering ang van magit ang din or at port sa pangitabo, kaysa magit ang nakalapas sa tikas linya. So, sibigid ang managot ang driver sa van. Okay. Sa regarding sa mga damages sa babao o sa medication sa driver, apil sa mga passengers. Okay. So, regardless, mama na, nga walay, walay papeles ang driver. Regardless sa bisan tuod o kining wala license ang driver. So, nalang siya violation, which is driving without license. Tapos, katong DLG, may mga ginabawal sila sa pag-agi sa highway, but still, accident mo lang natabot. So, kung willing silang pilot case, so, ang mapay lang din is katong driver sa multi-caban. Pero so far, ang pamilya ganyan sa driver sa multi-caban, at pakita mo po opening, immediate na spans okay. Sa tanang na involved sa na biktima itong panghitabo, gani, na busy sila karoon sa hospital pag-arigla sa mga biktima. Okay. Okay, so, sir, no, basinog na kay gustong ipahimang no, sa toong mga residente? Ako lang advice sa tanang mga drivers na kung may mo magamping kita ganunay sa itong pagpadagang sa highway o namanggaling mga atong mga matikdan na mga kapulian sa itong mga sakinan, kung may mo ato sa i-fix daan para dili siya makakos o aksidente. Okay. Thank you so much, sir. Ang tapin, sir.